Gagayahin mo si nanay, ha? Sagot. Opo. Okay. Mwah! Oh, gagayahin mo si nanay. Kinis kita. Kiss mo si nanay. One, two, three, four. Know what I'm waiting for? Sasabihin ni nanay yung animal, sasabihin ni Uno yung sounds, ha? Ano? Okay. Cow. Kau. Anong sounds ng cow? Oh. Wow! Ang pig. Ark. Ark. Ang bird. Yitik. Ang bird. Ulit. Tay. Tik. Ang duck. Wak wak. Ang Chicken. chicken. Tuk tik. Ha? Chicken? Chicken! Excuse me. Ang dog. Wow. Ow ow. Ang cat. Yow. Yow. Oh, ang galing. Ang frog. Yay. Yay. Ang giraffe. Giraffe? Ang snake. Oh, ganun ang snake. Ang tiger. Yow. Oh, elephant. Ganyan elephant? Ayun. Paano? Para umuutot? Ganun ba yung sound ng elephant? Ha? Anong sound sa elephant? Utot naman ni Uno yun eh. Ano ang sounds ng zebra? Ano yan? Tanyon. Ganon? Diba? Zebra ba yun? Ang dinosaur. Ay, ay. Ang lion. Kaya yun. Paano? Dog. Dog. Wolf. Ow, ow. Oh, galing. Ang monkey. I. Ang horse. Nay. Nay. Oh, very good. Ano pa ba? Ano pa sa tingin mo? Ang mga animals. Ano pa? Cow? Hindi. Hindi. Ayaw mo na? Doggy. Doggy? Iha. Dog ba yun? Doggy. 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 Okay. Doggy. Yung, Doy. ano yun? Doy. Bye! See you next time! Tabayon. Bye! Tabayon. Isa pa daw. Ano pa? Sige. Bird. Cow. O cow. Moo. Moo. Very good. Bird. Ball. Tik. Tik. Pig. Ang. Sheep. Baba. Goat. Doy. Meh. Paano nga? Goat. Paano? Elephant. Elephant. Huh? Hindi. Trumpet. Dami. Duck. Wak wak. Snake. Ang galing talaga. Chicken. Tuk tuk. Tik tik. Anong tok-tok tik-tik?